Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Tungod sa katuyuan nga gusto namong kamo makaangkon og tukmang kasayuran dinhi sa atong probinsya sa Misamis Occidental, ang One TV. One TV karon magadalit kaninyo nining tulumanon. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. Usa ka tulumanon nga gituyo pahaom sa dagan sa kapag-uhan sa atong panahon nga nagtuki sa mga lain-laing mga opinyon, komentaryo, panglantaw ug impormasyon nga mamahimo nimong kaabay diha sa pagpangalagad nga matinud-anon sa katawhan. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Ug karon ani ana ang atong kisaw karong adlaw sa Kisaw sa probinsya. Good morning Philippines! Mayong buntag, Misamis Occidental o Dakbayan sa Osamis. Live kita karon mga kaigsuonan nga niya dinhin anukad sa One TV Worldwide channel nga nagsibya sa kinatung-ang bahin sa Dakbayan sa Osamis, ang telebisyon ng masa nga sakop sa probinsya sa Misamis Occidental. Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuonan, pitsa 25 sa bulan sa Pebrero tuig 2026. Welcome sa atong ika-190 190th edition sa Kisaw sa probinsya. Ang pagkamaayo o pagkamapasayloon walay bayad. So hinaut unta nga ato kining ipakita o ipatagamtam sa atong mga kaigsuonan nga misamisnon o sa tanan natong mga kaigsuonan nga Pilipinon. Ang Archdiocese sa Dakbayan sa Osamis sa pagpangulo sa atong halangdon nga obispo Martin Humuad miduyog sa pagsaulog sa ika-40 katuig nga kasumaran sa paghandom sa EDSA Revolution. So karong adlaw ika-40 katuig pagsaulog o paghinumdom sa ika-40 katuig sa EDSA Revolution. Apan kagahapong adlaw mga kaigsuonan, ang atong kapulisan sa ilahang padayon nga magmintinar sa kahusay ug kalinaw sa Dakbayan sa Osamis ug ingon man sa probinsya sa Misamis Occidental, padayon sa paglutos sa bisan unsa nga matang sa mga kriminalidad ug mga illegal nga mga aktibidades. Gani kagahapong adlaw diha sa Purok 8 sa Barangay Banyadiro, usa ka drug bypass operation ang gihimo sa atong operatiba sa atong kapulisan dinhi sa Dakbayan sa Osamis sa pagpangulo ni Police Colonel Harvey Abellanusa, diin usa ka kanhi delivery nga rider ang nadakpan sa maong bypass operation. So kining atong mga kaigsuonan bisan sa kapila ka bisis nga nasayod nga nagsigi na og pagpandakop aning mga illegal nga mga activities, padayon ra gyud gihapon pubida. Sus, ako nang gikaingon nga bisag unsa ka lisod ayo lang gyud mo nang illegal kay mas mulisod papag-ayo ang atong kinabuhi. Sa laing bahin kagahapon usab adlaw usa ka ang top 3 city level nga most wanted nga kriminal dinhi sa Dakbayan sa Osamis na aresto sab kini sa atong kapulisan dinhi sa Dakbayan sa Osamis, binaagi sa pagpangulo sa atong mabtikon nga hipi sa kapulisan nga si Police Colonel Harvey Abellanusa, usa ka 62 anyos no nga lalaki, single, nya hospital insurance negotiator kini siya nga ana nagpuyo sa Purok 1 Barangay Labo ang nadakpan sa atong kapulisan diya mismo sa Don Anselmo Bernard
for violation of Republic Act 11930 Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse on or Exploitation Material Act. Kana bang ang atong mga kabataan kuaag video nga maghubo, ipahimuslan dayon, ipambaligya, pastilan. Daghan na kaya sa atong mga kaigsuunan dinhi sa dakbayan sa usami sa milabayng mga panahon ang nadakpan. Gali ang among silingan nga nagbuhat pod sa ingon sa iyahang minor di edad nga anak. Nadakpan gyud gihapon karon tuwain taon nagtingkagol sulod sa mabugnaw nato nga sa mabugnaw nga prisuhan. So hinaut-unta nga kining atong mga kabataan nga inosente dili nato ni gamiton nga puhunan aron lang makalingkawas ta sa kalisod ug kawadon. Kay kanang pagkuha og mga video diin ang mga bata maghubo nga ipamaligya na sa bisan kinsa mga foreigner nga interesado sa maong mga klase sa video. Supak na sa Republic Act 11930 sexual exploitation na sa mga kabataan nga wala intawi mga buot. So kining atong mga ginikanan akong ihangyo ninyo nga bisan taliwala sa kalisod ug kawadon ayaw intaw ninyo pahimusli ang pagka-inosente sa atong mga kabatanunan. Gani ang atong halangdon nga gobernador si Attorney Henry Iswaminal sa tuyo ug tumo nga mapanalipdan ang atong mga kabataan. Doon na gadi gihimo nga kanang Pinoyanan diha sa dakbayan sa Urukita para sa mga biktima sa mga gipang-abuso nga mga kababayan ug mga kabataan. So hinaut-unta nga ato ning tabangan pagpanalipod kining atong mga kabataan gikan sa pag-abuso sexual pinaagi sa paggamit sa lain-laing mga online video nga materials nga ipamaligya ngadto ni bisan kinsa nga interesado sa maong matang sa mga video. So nadakpan ni no kining usa ka 62 anyos lalaki single nga ana nagpuyo sa Purok 1 Barangay Labo sakop ning dakbayan sa Usamis sa operasyon sa atuang kapulisan aron kining mga child exploitation pag-abuso sa atong mga kabataan nga ipamaligya ng ilahang mga hulagway mga video nga maghubo pastilan. Nakapademoralize nigsamot sa atong dignidad isip mga Pilipino. So hinaut-unta no nga kining atong mga kaigsuonan sa ako nang gikaingon taliwala sa kalisod ug kawadon dili lang gyud ta mudangop anang mga illegal nga mga aktibidades kay samtang ang tao adunay kinabuhi aduna pagyoy paglaom nga atong lauman. So padayon ta no kagahapong adlaw pipila sa atong mga kapulisan dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental ang mipailalom sa usa ka deputization seminar nga gihimo pinagi sa atong Land Transportation Office ning Dakbayan sa Usamis nga gipanguluhan ni Ma'am Salome Navarro. Diha gihimo kini sa annex building diha sa City Hall kanang naiupat kandana diha nga habog sa City Hall. Diha ni gihimo ang maong deputization seminar sa pipila nato ka mga kapulisan sa atong probinsya sa usa ka tuyo ug tumong nga ang atong mga kapulisan makapadayon pagkaton pag-update sa mga balaod ug programa sa transportasyon alang sa kaluwasan sa atong mga commuters, sa atong mga driver, sa atong mga pasayro diha sa kadalanan. Kay usay kining LTO ilaha magyud ng expertise kung maghisgot na gali ta og mga sakyanan nga nagdagan sa dalan. So sa laktod nga pagkasulti kining atong kapulisan usahay dili tanang panahon nga pwede na silang modakop og sakyanan unless they were deputized by the Land Transportation Office. So inyo makita mo na sila no murag duha ka adlaw nga lain-laing seminar ang gihimo sa pinaagi sa pagpaningkamot sa atong maabtik nga LTO head district dinhi sa Dakbayan sa Usamis nga si Ma'am Salome
Navarro. So congratulations sa atong mga kapulisan o sa ato ang LTO district sa pagpangulo ni Ma'am Salome Navarro. Nya kining tanan nga kalihukan nga deputization seminar nagama ni og nahimo gumikan sa padayon nga kooperasyon o pagtabang paninguha sa atong maabtikon kanunay nga mayor ning Dakbayan sa Usamis nga si Mayor Sam Norman Fuentes o Ma'am Bibi Neri sa tanang mga kaubanan nga mga konsihalis ning Dakbayan nga nagtinguha sa padayon nga pagpanalipod sa atong katawhan o kasiguruan sa ilahang paklakaw diha sa atong mga kadalanan. So hinaut unta nga kining atong mga kapulisan daghan og nakatunan og padayon unta sa kanunay guaysama ang partnership o kooperasyon tali sa atong kapulisan o sa atong LTO sa ilahang pagpangalagad aron padayon nga maprotektahan o mapanalipdan ang seguridad sa atong katawhan dinhi sa tanang kadalanan dili lamang sa probinsya sa Misamis Occidental apan sa tibuok nasod nga Pilipinhon. Nining milabay mga adlaw, wala lang nato mahisguti nga ang lungsod sa Clarin, ang silingan nga lungsod sunod yun sa Dakbayan sa Usamis, nagsaulog nga atong milabay adlaw sa ilang ika-105 di 105 no nga araw ng Clarin. Sa ilang pagsaulog gisaulog usab nila sa samang higayon ang gitawag nga Suman Festival 2026. Kay kining Clarin na ila namang gud ni sa milabayng mga administrasyon ug padayon nga gimintinar hantud karon sa kasamtangan nga administrasyon ni Ma'am Ging Waminal de los Santos uban ni Vice Mayor Jojo Rua kining suman kining budbud ba na naila gining Clarin nga lami gid ni manghimo og mga budbud gali inig entrada nimo sa Clarin makita gina nimo kanang suman house diha nga nagpatagamtam sa kalami sa budbud nga ilahang gihimo. Dayon sa ilang pagsaulog sa Suman Festival, nalakip usab ang lain-laing presentation, no? Presentation o pasunding sa lain-laing street dancing nga kanang inyong makita sa screen mao na. So bibo kayo ang pagsaulog sa ika-105 nga araw ng Clarin dungan usab sa ilahang pagsaulog sa Suman Festival 2026. Kining tanan nagama gumikan sa maabtikon og makugihon og kooperasyon og partnership sa ato ang kagamahanang lokal diha sa lungsod sa Clarin pinaagi ni Ma'am Ging de los Santos Waminal. Ma'am Ging Waminal de los Santos og ingon man ni Vice Mayor Jojo Rua og nga kaubanan nga konsiho diha sa lungsod sa Clarin kinsa nagkahiusa aron padayon nila nga masilibrar nga bibo ug malinawon ug nahimong malampuson ang pagsilibrar nila sa ika-105 di 105 araw ng Clarin ug dungan usab sa pagsaulog sa Suman Festival 2026. So nindot kayo tanawon nga doon natay mga ingani nga aktibidades nga diin atong makita ang atong different local government unit nga they were united together to make any activities nga kanabang memorable nga nagpakita sa tinud-anay nga kultura batasan sa matag lungsod nga ato ang gipuy-an. So for that, congratulations ni Ma'am Ging Waminal de los Santos o ni Sir Jojo Rua ang atong Vice Mayor sa lungsod sa Clarin. Good morning diay sa atong halangdon nga gobernador Attorney Henry Iswaminal o ni Ma'am Wing Gutierrez ang atong Vice Governor sa probinsya sa Misamis Occidental. Sa tanan natong mga First District nga mga board members uban ni Congressman Jason Paredes Almonte og ingon man usab dinhi
sa 2nd District sa pagpangulo ni Congressman Ando Ominal. Ang atong padayon kugihan uban sa iyahang igsuon nga congressman usab og nagbarog sa Asinso Pinoy Party List nga si Attorney Indy Ipaminal Kinsa. Padayon usab nga nangalagad dili lamang sa katawhang misamisnon apan sa tibuok nasod nga Pilipinon pinaagi sa iyahang gibarugan nga Asinso Pinoy Party List. So daghang kayong salamat no Kong Ando og Sir Indy sa inyong padayon nga pagpaningkamot nga makaalagad sa atong katawhan nga misamisnon ug uban pa natong mga kaigsuonan. Kauban usab ang atong mga maabtikon nga mga board members sa 2nd District nga si board member Emil Lahay-Lahay, Jerry Quizon, board member Jerry Quizon, Tata Sibido, Attorney Hinji Istanyo og ingon man si board member Calvin Tito Disina. So adto sa ta sa pikas lawak alang sa mga pahinumdom sa atong mga tigpasiugda. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. Mga osamisnon, aniya nagkaroon sa atong dakbayan ang labing bag-o og hamugaway nga imong mapalitan sa imong mga appliances, laptop, mga nagunang gadgets ug mga nindot nga mga furniture. Ang Gloria Bazaar sikat ka! Bisitahi usab ang Gloria Bazaar, Rizal Avenue Branch, Ozama City. When it comes to transportation solutions, there's only one name that stands out. Go Travel offers safe, clean, and convenient way of traveling from Ozamas to Manila. And if you need to send something, send it through to Go Express. From documents to balikbayan boxes to bultuhang cargo, basta padala, ito Go Express na. Paspas, dali, ug kasaligan. To Go Travel and To Go Express is located along Rizal Avenue, Ozama City. For details, contact cell phone number 0908-876-0331. And for your LPG, Ozamis Gas Center, authorized dealer of Petron Gasul. Order na sa Ozamis Gas Center. Anaanin mo tang sa Teotuan Building, Mabini Street, 50th District, Ozama City. Alang sa dugang kasayuran, tawag lang. Telephone number 521-0188. To Go Travel, To Go Express, and Ozamis Gas Center. Owned and operated by Miss Claire TUC. Ang maayong panglawas mo ay unang lakang padulong sa walay katapusang kalipay sa St. Joseph General Hospital. Nagtanyag sa 24 oras nga serbisyo sa medikal, laboratory, ultrasound, x-ray ug uban pang diagnostic procedures para sa inyong kahimsog ug kaayuhan sa panglawas. Ang St. Joseph General Hospital usa ka accredited provider sa PhilHealth, konsulta o outpatient clinic dedikado sa komprehensibong healthcare nga nagtutok sa pagpugong sa mga sakit ug pagdasig sa maalamong pagpili sa mga serbisyo nga
kumpleto sa pag-atiman sa panglawas. Ang St. Joseph General Hospital Consulta Provider mao ang dali og sayon nga pag-appointment sa serbisyong medikal. Ang miyembro sa PhilHealth makapili sa pagpalista sa maong consulta provider para sa profesional nga serbisyong medikal nga inyong masaligan. Ang St. Joseph General Hospital Consulta Provider nahimutang sa Washington Street, 50th Barangay, Ozama City, Misamis Occidental. Ang inyong kahimsog ug kaayuhan mao ang prioridad para sa walay katapusang kalipay. Looking for your dream home? Welcome to Emerald Residences, where comfort, luxury, and convenience come together. Brought to you by Mediatrix Homes Incorporated. Nestled in a prime location at Bagakay, Ozama City, Emerald Residences offers And now, for a limited time, take advantage of our special pricing and flexible payment plans. Don't miss your chance to own a piece of this paradise. Visit Emerald Residences from Mediatrix Homes at the National Highway, Bagakay, Ozama City. Your dream home is waiting at the Emerald Residences, where urban comfort meets countryside charm. Emerald Residences, only from Mediatrix Homes. Building dreams, one home at a time. For more information and details, kindly call our mobile number 0908-814-3072, or you may also call our telephone number 545-0776, and just look for Ma'am Lorraine Rimulta. Matud ba nila ang tinigom nga piso matag adlaw makahimo kini og milyones ka mga kaugmaon? Ang Ozama City People's Multipurpose Cooperative, kun People's Bank, usa ka independyente og rehistradong kooperatibang bangko nga adunay komon nga bugkos nga interes kanatong mga yanong katawhan. Adunay voluntaryong pagpakiguban aron makabot nato ang atong mga panginahanglanon ug ang mga pangandoy sa kinabuhi. Kini pinaagi sa paghimo sa patas nga mga kontribusyon, pagdumala sa ilang mga produkto ug serbisyo, pagdawat sa patas nga bahin sa mga peligro ug benepisyo ug pinaagi sa pagdawat sa mga kinatibuk ang prinsipyo sa mga kooperatiba. Ang Ozama City People's Multipurpose Cooperative, kun People's Bank, nagatanyag niining musunod nga mga produkto ug serbisyo: savings deposit, 10 loan window, trucking delivery service at the National Highway, Polot, Ozama City, rice trading, producer, super organic fertilizer at Kinuma Norte, Ozama City, sustainable agri center at Kinuma Norte, Ozama City, and life and non-life insurance. Ang Ozama City People's Multipurpose Cooperative, kon People's Bank, anaan nimutang sa luyong bahin sa City Public Mall Drive, Purok 1, San Roque, Ozama City. Matawag sa telepono numero 521-1336 ug 521-4842. Sa mobile number 0951-653-0313 ug 0926-172-1740. Ang Ozama City People's Multipurpose Cooperative, kun People's Bank.
ang bangko sa katawhang Pilipino. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-uman. James Dag-uman. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. So, balik tano, daghang kay salamat sa atong mga intern sa University of Science and Technology of Southern Philippines nga ana nahimutang diya sa lungsod sa Panaon, sakop sa probinsya sa Misamis Occidental. Nga maogi nangunay karon sa master control uban sa supervising nato nga mga personahe dinhi sa 1TV Worldwide Channel sama ni Ma'am Risa Junsay, ni Kuya Donnie Disina, ni Kuya Mike Saiki Tumi, o labaw sa tanan sa ato ang tag-iyaw tagdumala nga si Kuya Johnny Tumi uban sa iyahang kapika sa kinabuhi nga si Ma'am Charis. So daghang kayong salamat. Labaw sa tanan, salamat usab kayo sa atong mga sponsors nga padayon nga nagahatag og kinabuhi aron kita padayon nga mga lagad sa ato ang programa Kisaw sa Probinsya ug ingon man sa 1TV Worldwide Channel sa paghatod sa mga balita nga ang katawhan adunay katungod nga masayon. Of course, salamat usab sa atong mga followers sa Kisaw sa Probinsya, sa mga followers sa 1TV Worldwide Channel, labaw sa tanan sa Misamis News Network ni Sir Glenn Ruluna, kinsa gihatagan ta og kahigayunan nga kining atong account, kining atong programa mairi usab diha sa iyahang account. Og ingon man ni Kuya Jimmy Lirasan sa Bida Balita nga iyaha usab nga gihatagan og kahigayunan nga mairi kining atong programa sa iyahang account. So ako mong gihangyo alang sa mga dugang impormasyon, mga labas nga impormasyon nga may kalabutan sa kalihukan sa probinsya o ingon man sa nasudnon o gawas sa nasod nga mga panghitabo. Tune in lang mo dinhi sa Kisaw sa Probinsya sa 1TV Worldwide Channel nga ihatod ni Kuya Donnie Disina ang atong anchorman og newscaster og ingon man sa atong tagiya og tagdumala nga si Kuya Johnny Tumi. Og ingon man usab sa Misamis News Network nga makita usab ninyo ang lain-laing mga impormasyon o kasayuran sama sa Bida Balita ni Kuya Jimmy Lirasan. So sa atong mga media partners nga naghatag kanato og kahigayunan nga ang atong programa Kisaw sa Probinsya mairi usab sa ilahang mga account. Thank you kayo. Salamat kayo. And I am deeply honored. So padayon tano, kining atong kapulisan dinhi sa lungsod sa Sapangdalaga, aktibo kayo sa ilahang mga kalihukan sa pagpangalagad sa padayon nga pagmintinar sa kahusay ug kalinaw ug lain-laing mga serbisyo nga nagpakita sa tinud-anay nga pagpangalagad sa atong kapulisan dili lamang diha sa lungsod sa Sapangdalaga apan sa probinsya sa Misamis Occidental sa pagpangulo sa atong police at provincial director nga si Colonel Rinaldo Imaklang. So salamat kayo, congratulations inaot unta nga ang atong kapulisan sa Sapangdalaga o uban pa natong mga unit sa probinsya sa Misamis Occidental magpakita pod unta aron mahibaw-an pod nato ato pong i-recognize ang ilahang mga pagpaningkamot nga makaalagad sa atong katawhan. So I encourage sa atong mga PNP local station dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental to do the same para mahibaw-an pod nato ang lakaw ug kalihukan sa atong matag lungsod sa 14 ka kalungsuran ug 3 ka dakbayan nga naglangkob sa probinsya sa Misamis Occidental. So sa atong kapulisan, keep up the good work o padayon sa pagpangalagad sa katawhan labi na diha sa lungsod sa Sapangdalaga o ingon man sa inyong mga silingan nga mga kalungsuran. Sa atong mga public servants and to all the people in the province of Misamis Occidental, please be reminded and always bear in mind that our Governor Attorney Henry Iswaminal has vowed
to fully implement the law on illegal activities, especially on illegal trading of drugs, particularly sa atong mga public servants nga involved. So katong mga public servants nga involved sa illegal activities, remember nga atong halangdon nga gobernador nanumpa og nanaad yun na nga iyahag yung i-dismiss sa serbisyo ang bisan kinsa nga mga public servant sa probinsya sa Misamis Occidental nga madakpan og masakuti nga nagnegosyo og nagpalusot og illegal nga mga droga o aktibidades sulod sa probinsya sa Misamis Occidental. So hinaut unta nga kining atong mga public servants magamping mo kung ugaling naghimo mo sa ingon napa mo'y panahon undang na lang aron malikayan ninyo ang mas bugat pa nga problema nga inyong atubangon sa every time sa panahon nga madakpan mo sa atong kapulisan. Remember nga ang atong halangdon nga gobernador sa iyang paninguha nga makabaton kita sa kahusay ug kalinaw sa tanang takna ug higayon sulod sa probinsya sa Misamis Occidental has exerted every possible effort to support the activity of the police, the Philippine National Police, every local police unit sa probinsya sa Misamis Occidental, mga sakyanan, mga allowances, mga supply nga gikinahanglan kayo sa ilahang mga operasyon. So hinautunta nga inyo ning tamdan para sa kahusay ug kalinaw sa atuang probinsya sa Misamis Occidental. Sa laing bahin, we can still recall nga ang atong halangdon nga gobernador si Atty. Henry Iswaminal is the chairman of the Regional Development Council Region 10 o ang iyang vice chairperson nga si Ma'am Myla Payi Aurora Carino Miday kaniya has lauded his commitment of expanding redundant road networks. Kanang redundant road networks kana bang mga kadalanan nga wala na kayo gamita gipanaad na sa atong gobernador nga iyahan ang palambuon o kini nga mao mga plano sa atong mga paninguha sa atong halangdon nga gobernador gidaig na sa atong vice chairperson sa Regional Development Council Region 10 nga si Director Ma'am Myla Payi Aurora Carino tungod kay iyahang gitanaw nga ang pagpadayon pag-uminto ni adtong mga kadalanan redundant road networks nga wala magamit dako kayo kinig tabang sa paglambo sa atong ekonomikanhon nga kahimtan dili lamang sa probinsya sa Misamis Occidental apan sa entero Region 10 o sa tanang bahin dapit sa Mindanao. So matud pa ni Ma'am Myla Payi Aurora Carino ang atong vice chairperson sa Regional Development Council 10 nga ang pagpalambo niining mga redundant road networks mga kadalanan nga wala na magamit nga mapalambo o magamit pagbalik usa kini ka mga pamaagi nga makahatag taog danian nga mga tabang ug koneksyon sa atong mga katawhan nga tua sa kabukiran na nimuyo sa panahon sa kalisod ug kawadon labi na sa bisan unsa nga matang sa kalamidad. So kini nga kalihukan mga plano sa atong halangdon nga gobernador gidaig ni Vice Chairperson Director Myla Payi Aurora Carino. So kini atong halangdon nga gobernador usahay mangandoy ta nga makikita makikistorya wala na gyud lisod na gyud kayo nato masakpan pero gihatagan lang nato og igo nga pagsabot tungod sa kadako na kayo sa iyahang responsibilidad nga giatubang og gisangon og gisalig kaniya sa atong kagamhanan gawas nga gobernador siya sa probinsya sa Misamis Occidental nga nagtan-aw sa tanang panginahanglan sa iyahang mga kaigsuonang Misamisnon nagtan-aw usab siya sa kayuhan sa regional sa Region 10 isip chairman sa Regional Development Council dayon nahimo pag yung chairperson sa Mindanao Development Area pastilan dako na gyud kayo. So Gob, I only wish nga makaistorya unta ta pero lisod na gyud kay kanako madakpan. So anyway, sige lang
Alipay lang ko sa imuhang padayon nga pagpangalagad nga matinud-anon sa atong mga kaigsuunan nga misamisnon. Kini si Kuya James sa atong tuyo ug tumong nga ang misamisnon padayon nga magpuyo nga malinawon, malambuon ug malipayon atong ihatag kanunay ang atong pagkamaayo, kay ang pagkamaayo ug pagkamapisan ay luon wala may bayad, ato ning ipatagamtam sa tanang takna ug higayon sa atong mga kaigsunan. Hangtod na lamang sa sunod higayon, daghan kayong salamat sa iyong padayon nga pagsunod kanako ug pagpadayon kanako diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Ipata, Shalom and Emmanuel. God bless, Misamis Occidental. Padayon sa pagkasinso. Tungod sa katuyuan nga gusto namong ikaw masayo sa mga panghitabo sa kalambuan ug padayong asenso sa atong probinsya sa Misamis Occidental, imong nalantawan ang Kisaw sa Probinsya. Kauban si Kuya James Daguman nga nagtuki sa nagkalain-laing mga opinyon, komentaryo, panglantaw ug impormasyon nga mamahimo natong kaabay diha sa pagpangalagad nga matinud-anon sa katawhan. Kisaw sa Probinsya, hangtod sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang 1TV channel. Daghang salamat 1TV Management.